Kumusta sa tanan? Karon, dadon ko kamo sa usa ka dali nga pagsuroy sa mga basehan sa computer system servicing. Bag-o ka man o kinahanglan lang og repaso, kini magamit kaayo. Sugdan nato. Una, atong hisgutan ang hardware. Ang hardware sa imong computer sama sa lawas ni ini. Tanan nga imong mahikapan. Lakip ni ini ang motherboard, CPU, RAM, hard drives, ug tanan nga peripherals sama sa imong keyboard ug mouse. Ang pagsabot sa papel sa matag parte importante sa pagdiagnose ug pag-ayo sa mga problema. Karon, ang software. Kung ang hardware ang lawas, ang software ang utok. Mao kini ang nagsulti sa imong hardware kung unsa ang buhaton. Lakip ni ini ang imong operating system, mga aplikasyon, ug mga drivers. Ang pag-update sa imong software importante para sa performance ug seguridad. Ayaw nato kalimti ang mga himan. Ang matag technician kinahanglan og maayo nga toolkit. Ang mga batakang himan lakip ang mga screwdriver, anti-static wrist straps ug diagnostic software. Salig sa ako, ang pag-invest sa dekalidad nga mga himan makadaginot kanimo sa daghang labad sa ulo sa ulahi. Sunod, naatay troubleshooting. Dinhi magsugod ang imong kahanas sa pag-imbestiga. Sugdi pinaagi sa pag-ila sa problema. Dili ba moon ang imong computer? Hinay ba kini modagan? Tinoa ang issue. Dayon sulbad kini sa hinay-hinay. Kanunay magsugod sa pinakasimple nga mga solusyon. Una, sama sa pagsusi sa mga kable ug koneksyon. Ang pag-backup sa datos laing importante nga aspeto. Kanunay i-backup ang imong datos sa dili pamuhimo og bisan unsang dagkong mga pagbago. Makaluwas kini kanimo gikan sa pagkawala sa mga importante nga file. Gamita ang mga external drive o cloud services aron masiguro ang imong datos. Ang mga basehan sa network importante usab. Ang pagsabot kung giunsa pagtrabaho ang mga router, switch ug modem makatabang kanimo sa pag-troubleshoot sa mga problema sa internet. Ang pagkahibalo kung giunsa pag-setup ug pag-secure sa usa ka network usa ka bililhon nga kahanas sa bisan unsang trabaho sa tech. Sa katapusan, atong hisgutan ang kaluwasan. Kanunay i-ground ang imong kaugalingon aron malikayan ang static electricity kung magtrabaho sulod sa imong computer. I-unplug ang makina ug pag-amping sa mga hait nga bahin sa metal. Kaluwasan una, mga higala. Mauna, ang imong dali nga giya sa mga basehan sa computer system servicing. Padayon sa pagkat-on, pagmausisaon, ug ikaw mahimong usa ka pro sa dili madugay. Kung nakita nimo kini nga makatabang, ayaw kalimti ang pag-like, pag-subscribe, ug pag-hit sa notification bell aron dili ka masipyat sa sunod nga update. Salamat sa pagtan-aw. Hangtod sa sunod.